Kumusta naman nilang? Kumusta may sultan? Di man makikamigo na to niyo. Nagalibad man. Ano mo ko no? Ang bubahan ko yung nakaingon. Mahadlok mo sila mo. Mga amaw. Nga mahadlok pa sila nako? Kagwapo na nako ha? Namarbas mga niko? Nga, pasagdahin ako niyo eh. Maningumal na ka to? Utrosag ka. Usay pasagdahin. Nga nagapabor man to sila. Kay si Dondon, maoy nagatultol sa bahay ni Baludoy. Muna da nyo. Muna nakapan. Mo. Kung sugot mo nyo, ako na lang masunod-sunod ni Dondon. Ako na lang sunod di Salasa. Katarong bayan ni mo, nasulog-sulog binihong kao. Binibit? Alam nyo, mas maayo pa rin alam nyo. O niya, nakasiguro ka na wala lain ako sino? Oo nyo rin. Bumauli na ta. O ganto na to sa buti. Sa bahay. Kung asa na to panita si Baludoy. Wala. Mas maayo pa na yun. Wala. Nagwato ni Nick. Mulit na yun. Ang tambay ko rin. Oy, Marcelino! My love! Ano? Nalagyan na, yung mga lang. Hindi ang malaging taong kadungoy. O, takot dong! Marcelino! Yun, Marcelino! Wata ko lang boy! Papa na baroy. Wata ko dong! Di ano masaling karao? May simiringhoy na sa ning utok na ko. Unsa man ninyo? Break naman yun? Ilong dia baroy. Marcelino yung taong. Wata ko dong ako yung taong bigyan mo ko ni mo. Oy, nahigla ako sa imong panahon. Pizza! Nindot sa panahon. Ano mo sugo mo kung kanayo na ako? Buwan! Nindot kay panahon. Marcelino, Balikog ni nga kumutok. ayaw kong katapot. Kira, imo na binay kong talikdan. Ilong. Kaindot. Bayo panahon ka rin mo kalit. Bayo kung ano nasan ka. Uban lagi ko ninyo, Marcelino. Pakuyugan lang ko. Total, ordinaryo naman ko nga tao. Kaya ikabot ako sa dagang tao, maninda na lang ko ang sabi.